Good morning guys. Danas papagabi. Ang manag-upira. Gabi mga alas 10 upira na human og alas 2 to na human. Bawal mo kaon, way kaanay ni ron. Lamin ay kaan kaya na may sakit. Human na magtangtang itong mga nagsigig sa isang kuan lawas. So wa pa guys, bawal pas papagabril mo kaon kay delikado jang buka ag samad. Tiis mo na padar. Dagit sa mga kuan guys, dextrose dari duha then dapat tos bengbeng usa. Then gikatitir in taon si papagabi. Gatitir sa kana dugo sa katong inupirahan sa kadto tos jang ilong. Pero naghugaw di mo aris isang tijan motong tos isang ilong nga nagdoktor. So masa guys kalois Ginoo na tangtang naggatong mga kuan guys, may nakakos nga nung nagsig sa uwag isang kuan tijan dahil pesang kilid. Update ako ninyo guys. Ninagbo sa ning video kada adlaw kay bawal ba sa mag video dari sa ospital. Agwanta sa pader. Ha? Bawal pa man. Agwanta sa laman. Parang gusto ng kalba gabi guys kasi papagabril mo man nagpaghuman og opera. Ag-epik sa kanang general anesthesia kay arang manglaina. Abi kog na sa siya. Kereg-kereg tidak merhajag nag-uan sa limuang ang gusto ng kalbaan guys nga today ag-ipik sa kuan anesthesia sa kuan anesthesia guys sandari butangan og kuan na pira diha kanang tabunan. Kinahanglan man guys maka kuan na siya makalingkod na makakuan karon di pa siya makalingkod kay gabi pa siya na operahi. At least nakuha na guys kanini mo na sila nangatang-tang kanini mo na siya guys kanina gallstone mo ni kato mga bato-bato nga mo na nakakus nga nung sakit dari jang balingkawang jang gallbladder pod ang karipon ijang appendix mo diri guys kanina Ampos Ginoo nga madali ka adto nang mukuan samad kay aron ka ano ta tiis mo na way ka anay kay bawal pa ron imubukan ng samad guys. Unsa tangtangan sa papagabril sa ijang katitir nakautot na pod siya. Kapila na ka nakautot pa? Katulo? Okay. Agwanta sa habagan? Sige wait sa apa? Sa habagan guys. Di pa? Ang ipahabagan guys kaya arong makasandig si Gabriel. Pero nakalingkod-lingkod na dyan dari. Sige pa? Okay. Ana. At least nakautot na si Ja. Katulo. Kami karon. Tinay ka na. Sulanan si Ja. Kuan siya ugma. Dugo si Ja kilid. A few moments later. Good morning guys. 3 days na karon mo dari sa ospital sa papagabril. Tangtang na gidahang katitir. Tangtang na. So may nagbitay. At least gintaha. Kaya gidang katitir tanggalan na siya. Tanggal na gidang katitir. Diba laman kay kuwan sa tambal. Malipong siya. Panglipang siya. Diyan
kuan ludun si Jai ni ko sambal. Natural ako na to yung nag-nurse. Ipik sa tambal ko na. Iba. Basta man mo kuan pa. Mati pa. Wapas siya nagpailis. Lisdan man siya nag-ilis. Kaya daghang isuong-suong. Kanang ilisan nanja guys. Uy. May nagadid ka. Fight sila dad. Kaya maka... Kuan na ta. Ha? Ano naman? Lago ako mga dyan. Lood. Tapos makakag-BP. Pa-BPhan na to. Ha? Saan sa? 130/90. Taas. Nataas ng dugo. Relax din ko. Galingan. Tapos makapigang dugo. Okay. Kari siya guys. Kanay kanina. Kanang baguhay na nahagikuan. Nagdugo kanina. Kanang gitakuan. Kung kari. Kari di ang nay house nga nakakabit siya ilong. Galidan na namo. Nagyalilito na itong ibutang tos gawas kay padari na itong sud. Ang kani si Jaka kadaghanan ni siya na najabhi. Hindi man sa delikado man ang mapuno. Kaya mo balik ag dugo. Sumalan sa iyong bantajan kanunay ka na. Kaya si Jaka nakapunik na daris gioperahan. Mas kilid ni Papa Gabriel. Muna siya guys ang mga gipang dextrose gipang pupuk kanis siya ni kahurot na ni ninja so patadtaran sa siya kay na ninja uras na ibutang kanang dextrose mo ikanunay anjaw mahurot na patadtaran pa po na isa kuan ang gitambal man siya guys kanina malagijang tambal kari isang dextrose ang rintang katasan pero gikatasan na kada din tao ni siya ito na mo kain. Apa kakain? Naman. Kahinahinay na nung si Jagwan guys. Makalingkod na dari. Makabarag na hinahinay. Naganihan nakaihi na pod si Jagwan. Kaluis Ginoong. Nakautot na pod. Gamay na naman na nang ihuwat guys. So makalibang si Jagwan. Gahapon dahil guys dito na ko malasakit center yan ako yung pang tagapan and ang gidaagi dahang MDR 2019 pa man to idahang MDR manginaat lamang ko okay pa to guys manginaat lamang ko okay to idahang MDR pa to ipa-check karon pa kuan pa to na sa computer datos taga kuan taga PhilHealth may mamagiingan sa taga malasakit nga ipa kuanas computer nila o ipa kuanas taga PhilHealth ug okay pa bagi jahang MDR na tamang kog okay tong sa guys kaya ro may problema yung dito sa okay kasi makatuon ko kuan ani kalibon man na tamang kog okay ra guys karon di na maglakaw-lakaw uy makakuan bantay na daghan may mo bantay na rin guys ni Papa Gabriel daghan mo puli na ang problema kay pulihan ko bantay dari ang mo bantay ni Ja mo na di hantod mo na di mo bantay ni sa hantod nga makagawa si Ja mo palihit sa mga papel dari sud mo nang di basta-basta mapulihan dari kuan di ko basta-basta mapapuli dari sa maglisid na yan sa hinuong kong palihit sila mga kuan papil kaya isa raman isa ra day makabantay dari isa ra watcher mga bata kay Thomas ag si Ili ag si Kim tos puti ang gibilin ag si Kuya Gael tos bahay ito magmabuhiin matong si Kuya Gael pagibilin ko mas tatay ang ginikanan kasi tatay lagi taon pag kaya timanan yung baga pang amahan ang sinanay
Pagod ng atiman. Kiong-kiong lagi ang taon ko na yung mati. Kung okay na ni guys, pero makauli na mi. Ngayon is mga bata. Naglibog ko sa kuan nila guys, kaya pwede na ako napakanas pa pag-abril. Diyan nga nawa pamantang-tang, isang ho sa ilong. Diyan dito ipakaan ka ni, luto, di man pwede. Lugaw man siguro ipakaan. Lugaw pa man siguro ipakaan dani. Di pa no? Mo lagi, di pa pwede. Tingala mo kung kuhan kayo murang lugaw. So, di pa pwede sa pag-abril dani guys. Kaya wak pumatangtang ang gitsahang kuhan na sa ilong hose. Nasadap guys, nasadap og dulo kay duha na sila dari ka burato. Nangiabot Ginoo ko. Stilan. Ang kaning isa ka burato taga Del Monte pa no. Taga Del Monte ni Siza. Ang si Papagabril taga Puti. So na lamas karangi. So mo niya. Then pwede na mukaan si Papagabril nilugaw umatangtang na isang hose na sa ilong kana na. Umatangtang na isang hose. Ani mutang-tang na isang hose guys, pwede din siya napakanan. Pero isang kanan nilugaw. Tingnan ko ganiha kay magahi naman po. Hindi pa ni pwede. Is. Umagaan ko na rin. Umagaan ko guys, magtalikod kung Papagabril kay maluoy ko. Patas kaan ko mo. Isang talikdan. Kasi ugma, pwede siya makaon o unja. Nail. Nanas doktor ang pangutan no pwede na batang tango gisang sa ilong pang makakaon na siya. Pangungit ng nilugaw. Ang sangitan. Hindi na. Wala na masagay mo tayo dyan. May nakailang pluram ito. Taga Mabini, Mutino. Taga Mabini sila sa ate ito. Shout out nila sa ate. Nanghatid nagkuhan yes pamahaw. Pa pwede sa Papagabril basin unja lugaw na ipakaan ni sa umatangtan na ng hose so ampo naman kumatangtan na ng hose na sa ilong arong makakaon na sa ginagmay hanggang din na yung taong tutasan luoy luja man siya kay lahi raman sa ning dextrose lahi ra ng kuan sa pagkaon sa kuan ba lahi ra sa dextrose kaya sa kanang pagkaon zid oh Lord. Okay na lagi ka pa. Kauli na ta. Hapit na. Mahos ako guys. Kaya nagmanda ni. Mato pa ko datos. PhilHealth. Kahang ipacheck. Kaya ang MDR. O okay pa ba to? So mahautan ninyo. Sa guys. Kaya mag-ihis Papagabril. Kalit ko dari gapas guys. O tubig. Kaya arong tasma-tasmaan na nakaagwait di Papagabril. Pwede naman ko tasma-tasmaan. Isang wait. Kaya arong di mga kuan ba? Karang nagatid ko no, lami ay inamog tubig, pero di pa dyan pwede. So, niyan nag-doktor nga, pwede ratos maanag isang diri. Eh, karang di ka dyan mga dry. So, palit ko gapas o tubig. Budak-budak ko. Ayan guys. Yan na guys, nakapalit na ko gapas and tubig o envelope sa last papel ni Gabriel. So, mabalik na po sud guys. A few moments later. Yes, isa guys, di man kasud. Kasud guys, sipit. Lagi pa on man. Di madaghan jo. Lagi hatod. Dapat kung ngari kay ko pwede along. Sagdiraman kay dem pas gini. Kuna na mahurot. Tapos machikiting. Ang sanay. Edad ano kuban ay. Jom kulit ako. Di ra na, di man na madaot pod. Ay hatod. Katire, kaisa, katiimi. Salamat kazo. Salamat ay. Sunod na pag makas mamis mo na pod. Ampo lang po. Apoy ra ba magpud sa ospital. Okay na sa Gabriel, makabarag-barag na siya guys. Pwede namin mo uli. Klit kalit ra. Mao na ang sakon, palit man laman. Ang isa na ba ni? Seura jud nga arang jud sa iha ka adyo. Ano mo? Kuan larang. Si Jijin pod, karahanan pod. Biduli pod, di mo pod. A few moments later. Explore mi guys, ang gihatid agay ding Gabriel.
ko pwede mo sud. Bawal mo May sa mga anak masud. na ko sud si mana basig na mga ubo-ubo dadto. Delikado. Matakdan tag ubo. Bawal ra ba ko dali ra ko matakdan tungod sa giinom bitaw. Ngantay thyroid o dali ra sa kay makan. Aghang kuan baka nang white blood cells ni us-us. Dali ra ko ma-infection. Gagabril ka kinita. Yan na kay ning fight man nang lawas. Hindi ay. Infection. Kalibog agwas lawas. Gamitan man na ugma. Magkuan ka, mudo ka sa mga opisina. Kada pag Nana kutsara. magkadalagi mo mga PhilHealth nga na. Ang MDR man to na sa hida. Ana lagi na ako plito. Ang gira sa MDR. Imong ID. Wa kang ID dito sa kini may Kay ilang pangajuan pangita. mo kada na og kinsa ka. Lagi Isa pa ning bajihan eh. Asawa di ito. kapit. Kag may kapit ran dyan na nawag na. Hinala sa legal papers. Regards lang akong along. Di man sila kasud to, di kasud si Prome, gahapon wa kasud si Kung Aisa. masujid kay, hindi kay lagi ko kay. Mga anak na kusod si Mana, dagdaghang kuan dito, sakit-sakit ba? Lagi delikado. Delikado po ko, iswab test para po ko ini panganak. Nalikay ko mga sipul uburon. Kay ingas Gabriel ug nas nanay. Wah, di putos na nay makalugar. Kay, Ano? Kun. kuan. Ingin man ito aling mo at karangi, bantay man sa Galiana. Tagsam sila bata ron, kay siya Wala, ali nagbantay mag Iliya. Mo jogas Iliya kay mo man to dito magsugit ron. Siguro to ba sa dila man to si Jama hageng, gahapon ang hageng am ko nilang kinkin kaya gupud-gupud. Lagi. Murag murag mga wakwak. Gabi Kung bantugar nakatug kay. na si Jam, mga alas 7, namata man sa alas 8. Nga na sa basta haguan. Pag mata nila, nagiring na, wala makaila. Sige naghilap, tama as 9, madugan na kay Nigulis Aisa. Sa Nalingaw. isa may naglingaw-lingaw, nga na, nakatug sila, nagaka sila natug. Nalipay ko kay nakatug dya. Namata siya, alas 6 na, alas 5 kapin. Tunguna ni Jang tug na tuwa matug, sige rag istorya. Dito. Nabaguhan to si Ja. Itali, agam mo rabang ngani, nga na, mga kanding kabaw, pag istorya na, tanay. Diya, arang dugan na natug, mga alas 12 na siguro natug, sa dupod na matawa pa alas 5, alas 4 mata na. Nabaguhan Diya, to arang si duha, Ja. gani, diya mo itong nahag si Diya. Kay kuwag to, diya, arang kakiat. Madyo laman, diya. Naman itong gayong naskinkin, nga di magdagandagan. Mag-cellphone ra sila, Kita mo tanaw ra sila ka na na kingkoy. Kita ko sa Uli video naman ati po Ali. kuron. Arang luud ja. Mga ganabot agahat. Loy, lagi ka dyan, diya mo pag-upat. Mga gani. Ikaw ka na ang kayo, kuhan. Diyan saan man hindi man kasud si Flora. Tira pa pag may magdugay, queen. Diyan salamat na Sakit ang paghatid. bugan ko, si Barug. Hapit na ra ba mga anak? Inuupo. At, Utang na ra ba na sunod si Mana? mga dyan lang badag itong. Di ni dako itong. Kato ni. Aris, pag-ihaw. Ihaw ta na ni, di ma. Kuhan, nung dako. Lagi. Diyan, pagkaunda to, pagpalit og kuan. Saan ta Saka kay vitamins. Muan pa ko mutan ako na. Naalagi na lang ang pharmacy na. Ay magtagpilaw ko kay gidang Vitamin C. ito isang host na nas kilid katong naidugo nga mag-agas-agas kinahanglan man to bantagan. Kaya dyan mo. Balik sa lawas. Picture Kinahanglan ako. siya ako ano na pagasin kuan ba. Matingog-tingog lagi po siya. Di. Kasi Gabriel, ang katingag man makakuha na ganun siya kalingkod na ga kautot na pud hindi pa Taha kay nakautot na. Kaya Gawas mga na manay ngayon. kuan. Mga manay importante. Patulo na sa kautot. Pwede na ka mo palit na na. Ngayon na yung mga merinda, yan ang mga snacks ba? Pa may mga biskwit at to. Kung di ka arong nakakuan ka, makasnack na ka. Kain ka kay makaluzara ba ng ito ang buntay. Maluoy mo ko sa isa di magkakaon gino maluoy ko Tago na Gabriel. lamang ka, maglain kag imo. Mo lagi og tingkaon na plo maluoy gyud Awa sa na lamang tanaw. ka, palagyo. Ano sa man sa makakain? Kasi umas buntag ano sa aral lamian sa yung tubig. Hindi na ang to sa laman. Haluoy sa dini nay na samwad. Sa Baka wa. ni siya. Haratong ako anon. Tingali ko huy na sa naman. Pwede raman to niyo butang. Lagi. Gapas, tubig. Sunda ni bo. Sama daharam pakit unad to sama dandan. Murag na inga na lagi. Gipa Ah, ako mo gipa to ni kisa ba. pag kuan ka sakitan siya. Wala man na Pag tilba. halaman di man sa pwede mo inumin nga na kay nang isang kadautan. Huwat sa dyan ang kanus ay doktor. At least dahil na kitang ID gamitin na Kaya ugma. pa pa yung magic na kutsara. Dada pa kutsara kayo kada kutsara. Ilang. Kaya hananing hungitan si daglugaw. Sa ikaw, adyo po kuan, adyo po Lagi? pagkumpiyansa, kuan ko rin to, galingan at timan kay kuya, pag ikaw na po yung pundir, Bako. vitamins ka. Vitamins lagi, vitamins. Palit mo vitamin C. Ngita ko vitamins na to guys kanang Yung ta vitamin C, vitamin C. with zinc. Vitamin C with zinc.
Uli na sa Florami. Bye-bye. Uli na ko kay Nanas Undoy. May kaparkingan dito na na. Bye-bye, Queen. Kung magakas ni mo, Queen, kay. Hindi ka na po kusud. Konsista. Bye-bye. Amping mo. Ako ha. Nag-alo. Kaya na may ka. Banda rin ka na pwede ka stayhan. Mana sila guys. Uli na ko. Masad ako balik. At least di nag-aiding Papa Gabriel. Hana na yung magamit ugma. Kay apply kos. Alasakit. Ug sa izahang PhilHealth. Ang isa do ugma. O din ako guys. O pa magili si Papa Gabriel o t-shirt. Kaya lisa din yung pang suong-suong daras mga dextrose di ah. Lisdan siya. Ang buwan. Sakit. Ang tandig. Nakautot na nun si Papa Gabriel. Nakautot na sa ganiha. Katulo na pa no? Katulo. At least, kakuha na siya guys. Manta dyan, nandiyan na siya kanina. Nimbinta na kanina isang color, di na dyan as in lanat nga puwa. Gapon may puwa pa ka dyan na. Karoon binta na, kari may kuwan pa. Napay mo gawas dani, tagsa. Si isang ilong. So kanahanglan dyan niya guys. Importante dyan yung itaudan eh. Kay arong ag hugaw di mga tus isang tijan. Hindi makuha na isang samad. Bati pa. Kuno dyan ko ito. Ay isang white guys na nasamad. Pagkatan ako sa mga white pa. Samad sang white. Ano? Ayan na. Lamuro lagi ganun no. Ito ko ano. Sama din sa bait dari na. Tingnan ko katong paghumanin sa kupira pagsednas. Kuan. Ito sa pala sa limuang. Dari sa arang samad naman. Si panagang. Kain kong naansang. Ang ipik man dahil anesthesia. Tingnan ang doktor. A few moments later. Tapos gate guys, kaya nasa tibing, yung tawag na Kasi sila tibing guys, salamat sa pag-arite. Salamat ka Jote. Thank you. Og ni Ma'am Tiri, salamat ka Jo. Sige paabot. Og na tibing. Thank you so much ka Jote. Di man pwede sa programa mo sa kay buntis man. Maka-kuan siya sugat man. Di po siya sila dati. Naghatid sa isang ID, naghatid ng rasyon, ako pa'y mukaon. Pero mukaon na si Jaga ko, ato na ko sa gawas. Salamat ka, Zo. Natibing, din sa 1,000. Dani Ma'am Tiri, thank you. Salamat, Tiri. Salamat ka, Zo, Tibing. Nagso nga, Tibing. Inhan sa classmate ni Mark. Batchman ni Mark. Anak si Mark. Nakasunod siya Tibing. Si Ijang suhon na Tibing kay sitting hours man, alas 2 pa man. Taman alas 3. Salamat ka, Joti. Thank you. Ang importante nga na ay kwarta. Kita mga Guys, muli naman sila Tibing. Salamat eh. Thank you. Unya, di pa na siya makainom ng tubig. Bawal pa. Di pa mo inam ng tubig, di pa mo kaon. Binahanglan pag makautot, Pero isa ka libang, isa ka libang. o mas sa ilibang tayo kung may kas. Na silang ihatid na to guys. Sa ihatid sila pa na. Sa ihatid sila Tibing. Salamat ka Jote. Hello. Thank you. Salamat ka Jo nila nga ningari. Iplorami, naunas plorami nagka-hibayla sila. Wala ka kuan, wala ka bantay. Salamat ka Jote. Sige dai, Tibing. sige. Anira ko taman makahatid. Salamat. Sa chatra may Tibing. Thank you. Ako na ako Kay kuwas doktor. sa chatra ta dai. Thank you so much. Sige. Ato na sila guys. Salamat. Ito na sila guys. Naghatid sila sa Tibing. Salamat ka Adjo. Nakasud sila dari guys. Kay timing man pwede nga pag abot nila dari alas 2 na.
So nakasud sila sa tibing. Ag si Florami, wa na musud si Florami kay bawal man siya musud og kanang nay ingani sa may mga masakitan sa sud. Simba ko makawahan siya ba matap na wa na sakit. So, salamat kaadto sa ningari na Florami. Lang Aisa gahapon, ni Ate Bing, sa isang sister, salamat kaadto. Nagipada si Ma'am Tiri, thank you. Salamat kaadto Ma'am Tiri, asawa ni Pastor. Salamat kaadto.